Bueno, kaisanan may adlaw, kumusta? Once again, anayansap kininyo alagad sa kanginan Trifon Pai, Barilio Morales, asap, always say a prayer. Okay, kaisanan, ako sa nga pagkumustahon ang taga-kuan sa Caridad, Taligna, tagsara mata mangumusta sa dinin, Dias Tuburan, Cebu. Si Mary Ann Tanhay, anaanan ako sa akong mga kamot. Ako naging gikuptan. Okay, mauna niya mong bangod yung katabang, si Mary Ann Tanhay. Kumusta sa mga to siyang ginikanan ko, no? Linday og Frankit Tanhay. Dagat sa ni mga tanhay na dinilipitan, no? Yan asay Bohol, apelido. Yan asay Toledo. Ubay-ubay yun. Nalasig parinti tingin is mga taga Bohol o tanhay. Okay, kiksonan. Ang suwatan po kurututagan o pagtagad, pinada kinis usak ka bana nga magpailalang sangan nga. Gabriel. Magpakahilom nilang unta ako niya akong kahasol. Pero nga ako manggod, og dili na niya ako makapugong sa kong kagalingon. Madapatan ko ng asawa nako. Sobra na. Grabe ang baaba. Yaw-yawan kayo. Hinimba man unta, ang naong tuwara simbahan. Nasako pang ganin siya anang mga organisasyon simbahan. O nga nung nahasol man ko, maumugod niya ang mga pangitabo. Ay, naman sa ni Sandra, sayo maning milakaw. Walang gani, mananghid ako. Still lang ng asawa, ha? Ay. Tasing! Oy, marikara, tasing! Ay, nga nung. Kabante kang manang nimo, ha? Ay, sayo man tong milakaw, sir. Nagdaan man tong groceryuhan. Oh, asa man ko na siya paingon? Musimba tingali to siya, sir. Simba? Domingo ba ron? Biyernes, sir. Mo ba? Oh, wali to magpahibaw ni mo, nung? O, man, ha? Sige, sagdi na lang. No, sige, sir. Ay, nalimot na ka nga biyernes man ron. Mo din, no? Bernes man day ron? Bernes. Kining nung, Sir Gabriel. Mm. Kuan ba nung? Ikaw ba nung? Bisdak ka mang yung dako, no? O, sabay bisdak ko, tasing? Ay, bisaya ka bang dako? Mo nang bisdak. Oo, bisaya ko kay nataw ko sa dila ni Lapu-Lapu og sa dugo ni Francisco Daguhoy. Ay, mao pa. Oo. Ay, kuan ba nung? Bisaya Mm. ka mang gyud. Mungutana lang ko nimo, nung. Sige, pangutana lang. Unsa man? Ningnong, bisaya ka man gyud. Mangutana ko nimo. O sa may hustong pagkasulti, ugma Lunes o Lunes ugma? O sa may hustong pagkasulti ano? Unsay hustong pagkasulti nga Lunes ba ugma o ugma Lunes? Oo, no. O sa may hustong pagkasulti ana, bisaya ka man gyud, pure bisaya. Kuan, ang hustong pagkasulti kuan tingali kining ugma Lunes. Dili nong. Oh, unsam ni hustong pagkasulti tasing, ha? Ang hustong pagkasulti nong ugma Sabado kay Biyernes ron. Ay, mabuang ko ay. Ulis ko ba oy. Na-shoot sa taros man ang Gabriel. Na-shoot sa taros. Oy tasing, pagkaron kag bakas Upawan ti karon. Ay. Malingaw magkuni akong mga sakos, bay. Nya samtang nagpaabot ko sa asawa, may buhay sa ko nga may pagkasipatsad para sa kinaya sa akong maid, si Kukoy. Kukoy! Nang? May abot na manang nimo, ha? Wap ang tingali nung. May bawaan na maabot kay maputak-putak ko na yun ha. Sabdalan sa nasmanang ninyo, kay mura ko naghimungaan, basta ni Asbay, ha? Kasabot mong kuha ng manang nung. Oo. O mo ng mga babae, sabaan kayo, duham ko baba. Oo, mga Ako Ay, din mading usa. Ha? Ay, mang usa ka baba. Nasa ubos. Sinkhole mo na. Singkol bitang ko na. Kanang way kinatubang gilaw mo. Nganong dis nanay nimo? Ay, akong nanay kinato ba usad? Kibot na ba saba kayo? Mabitaw Hastilaning babae. Mas maayo pala kita mga laki no eh. Maugyod. Kita mo Kini na. mga laki man gyud ha. Oo. Kini mga tanan lang dahil ko nimo nung. Oh. Unsa man dahil kanang kinabugnawang parte sa lawas laki. Walain Kukoy ang kinabugdawan bar yun na. Dili nong. Kuan, ilong. Nasa botang dili ilong nong. Tepa, unsam na kinabugdawang parte sa lawa sa laki, ha, Kukoy, ha? Ang buga nong. Bugan? Nga man. Kay kun init pa ning atong mga bugan, Oo. luto na ni atong mga itlog. Kuan pa. Scramble. balot. Husto kasi Kukoy, no? Narba kay drama sa launa, no? Kadang mga aso iti bagli. Husto ka Kukoy. Pero ako na sa mangutanan nimo, ha? Unsa may parte sa lawa sa babae, kana sang kinabugnawan ba? Ah. Kinabugnawan. Kinainitan. Kinainitan, no? Oo.
Awan na ilain nung ilok yun, ilok. Dili. Aw, kuan, kining dunggan. Ana, samot sang dili. Usam rin kinamugdawa no? Kinainitan. Aw, kinainitan di ay, oh. Ang kinainitan sa nga parte sa lawas babae, bugan gyapon. Oh, nga nung kinainitan ng buga, no? Oh, kay tungod sa kainit, nalikin ko na. Di na sa na single, no? Hindi singol. Wrong hole na. Wrong hole na to. Oo. Mao ba da ito, no? Pero nung, Oh. kita ramang yung duha. Laki mag yung ta. Kuan ba? Ay, ikaw, laki ka bagid ko, koy. Laki ka. Ay, taga! Oh, tarong. Kuan ba daw, bangutana Oo. lang ko nimo. Kay sama gyud sa mga libro god, ang mga Oo. encyclopedia. Kining nung, Mm. unsa man gyud kinakusgang parte sa lawas sa lalaki. Ada, kuan ko koy, og kinakusgan, o nilain, kamot yun. Oy, dili nung, oy. Dili, tiil kay mo, flying kick mo na. Samot ang dili, noy. Ay, be, unsam ni kinakusgan parte lawas laki, ha? Kuan noy tiban, dila. Anong dila man ko koy, ha? Kay makaalsa maglubot. Suhito kay gidana, ha? Sulira pang mata. Ano na? Baog pa murag rimbo. Ay, muna na ko koy. Ay, kada kong comical sketch, ani, ha? Kumikal ito. Oh, nanay. Si Banang nagkinaliro na eh. Kinsa meron? Niabot. Ha? Gikan siguro ng bisimba. Uy, Hain ang mga panuwaya mo, oy! Dasi, Oh, oh. kukoy! Oy, bangas ka. to na, Ganda. gikasibahan. Namalikas na. Hasti lang. Mga panuway, hain mo! Kung sugatan rito. Kas kang yaw-yawa na, ay. Sugatan rito. Nga nilamtang panuway, onggoy, okoy. Balay. Ikaw lang dito nung, ay, bahadlo ko. Banapa, trabay na sa Banang Sandra. Naabot, nasuko niya, nag-make up pa. Ba? Nagkasi, ako na lang, ay. Oh. Dasi! Kukoy, hain mo, oy! Mga sungayan! Mga panuway, hain na mo! Ay, Sandra, ngano ka ba, ha? Oh. Naunsa ka? Gika simbahan? Pag abot di mo, nadimonyo ka naman, ha? Nadimonya ka? Unsa di mo niya, ha? Unsa Ha? di mo niya? Kani magkalagot kang kamanggod ka, grabe sa di mo, ka yaw-yawan ni mo, eh. Kinsa may di maglagot, ha, Gabriel? Kinsa may di maglagot, be? Nga naman lagi, ha? Unsa man ang mga katabang nimo, ha? Kanang boy sa nimo, unsa man na sila? Wala sila kapupuan ang hugaw sa iro diha? Nagpasad si Yuta? Nagmikal lang mga katabang nimo da? Haskan kanimo, Sandra. Kagamay rabian na, oy. Ha? Musing ka kapag yun? Ang mga tapulan ng duha nimo kakatabang, di gyud na ako hatag og mga bonus ba? Napuyo, eh. Bonus. Uno na aragod, gika kasimbahan. Amo na, uno na, ah. Ikaw, kumpisal unya, oy. Oh. Adto ka, Monsignor Bala, Ruben Labaho pa kumpisal, aron ma-cleanse ka. Mahugasan na imong kalag. Unya ikaw, Oh? di ka makasasa, ha Gabriel? Dili ba? Oh, may kumpisal naman ko Santo Rosario. Ikaw kumpisal sad. Hastila na batasan nimo, ha? Wa ka ba masayo, Sandra, nga wa na tay iro? Ha? Oh. Uy, hain man ay atong iro, ha? Hain man di ay. Hinatag na ba tong Kapitan Victor Cabatas? Nanlaya sa atong mga iro na makwit. Ha? Nga naman, Gabriel. Tungod sa imong batasan nga dili makaog iro. Oh. Mao nanlaya sa atong mga iro kay napas mo na sila. Way Oh. kaon. Makalagot! Makalagot! Mao ni ang akong asawa, grabe ka yaw-yawan. Basta ni aga ni sa bahay, wa gyud pahuway ang baba ni. Sige lang putak-putak. Gani diyo sa kadlaw na na, miandar na sad. Sugod na tingali rong impeachment. Mutan-aw na ko Steve. Tasing! Kukoy! Hain Uy. mga siripintiha mo, oy! Tasing! Mana. Kukoy! Yun na. Painayan kong volume ani, si para kay da. Painayan ako. Tasing! Kukoy, hain mo, oy! Eh. Hoy! Oh, Sandra! Ngano na sad ka, hoy? Dali. Kasi pa ng volume sa mutingong ka. Painayin. Uy, Gabriel! Painay. hain ang duha to kasambahay, ha? Unsa may kasambahay, oy? Nagtagalog ka sa diada. Ngano ba? Unsa may nasukan nimo, ha? Unsa man, imo ni sapatos dinis sala? Kani nagpasad, ha? Ha? Imo ni? O ako, ngano man na? Kadanghag ba taon gid mo, Gabriel, oy? Huwag ka makahipos, ana, ha? O Oh. masakat ang tao din eh. Abi pala, mga tapulan ang mga tao nga nagpuyo ini baya. Has, kagamay biyan ang butanga, oy! Gamay para nimo, pero para nako, Gabriel, dako kaayo. Og, wala imo mga barkada din eh. Maapil ko, ha? Hastilan ba yan taon nimo? Hugawan ka nako. Hipusa ra guna, hipusa. O, Nyura! Tarunga kog tubag, ha? Sikla karon. Yan ang pagkawiyaw-yawan lang mo. O,
O, nyura, hiposon ko ni. Ilaban na sa dauban. Unsa? Labay ko taon, kabago pa rin akong sapatos. Ngayon mo ipalabay diha. Tarog tubag diya, ha? Oh? Hilom na diya. Tabi kapag ida. Tubag kapag yun. Hmm? Stila ambot ng inimbaya, ambot ng inimbaya. Ang mga tao diri nagpuyo, mga hulos, pulos hugawan, mga ambutang. Onya, Kalapit gid nako. Ay, onya, ikaw, ha? Hayam di ka puyo, hayam di ka puyo. wa ko'y labot, kamura. Hilom de Sandro eh. Sige, yaw diha. Putlan tigaros kurintiron. Nganong putal mo ko nimo? Nagtukaw ako'y kabayan, ha? Hilom. Yaw. Sige ron. Hama. Ay, ka man tao maliwat eh. Hilom na diha. Sa hilom ba? O sa hilom? Ay, magsugod ang hearing sa impeachment. Ngano? Nagtukag mahadlok kung i-impeach ko nimo, ha? Hmm? Nagtukag bang mahadlok ko, ha? Nala. Sige, i-impeach ko kay daghan nagpaabot nako. Hmm? Sige, i-impeach ko. Lakaw na ka eh. Lakaw ko. Tay basta asa ka? Ha, Gabriela ha ka? Asa ka? Magsulti una ta. Mupalit ko kandado. Kandaduhan ko ng baba ni mo. Kandaduhe! Ah. Mga boy, be! Mao ni akong asawa, grabe kayaw-yawan. Kanang magyaw-yaw na ni siya, labihan sa baas bay. Murag og kuan na pirya. Murag kog nag-ihaw sa baka. Mao nang manapong takos kong dunggan, masuko masad. Ipakontim ko na po niya manapong ko sa kong dunggan. Mao nang magtubag na sa hinoon mi. O katubag sad ko. Og di adlaw nga wala ko kagwanta. Hasta nga ako mga katabas bay, lakip na si Tasing. Nung Gabriel, nung, Tasing, asa nagdaag ka man sa imong kaban, ha? murisahin na lang ko nung. Oh? Ulit na ko sa amo. Di ko makaantos dinis inyo nung. Yaw-yawan kis manang. Tasing, ayaw lang, ayaw. Ako rin mo pa sa boss kong asawa. Ay lang pag-resign, ay Og pag-resign. nga nung pog nga na nimo, ha, Gabriel? Ah, Ngano man ko no? Sandra, kuan man god, di na ta makakitag katabang sama ning Tasing. Kugihan kayo, buutan pag yun. Ah, sa ato pa nga nawili ka, mao ba? Oo, mau gina Sandra. Tingalig yun na mo'y relasyon. Sandra, naon sa kagod? Unsa may relasyon, ha? Ha? Ikaw, hilom na nagpagkayaw-yawan good ni mo. Hilom na niya. Hilom. Nakasabot ako, Gabriel. Nakasabot ako. Huwag yun mabulis ang akong katahap. Nga nakagusto ka aning Tasing. Naibog ka. Sandra, naon sa ka ba? Huh. Pataka ka lagyaw-yaw diya. Kaya di ba ko tinuod, ha? Ha? Ngano na sayo pa ko, ha? Oh, Hoy, Tasing! Ayaw kita pamunti akong banaday. Huwag yun ka mahibaw, Tasing, no? Nga gamay kaayo ni. Sama ranig kaning iya, ha? Kaning iyang armas. Perting gamaya. Murag palitos posporo. Sandra. Itlog ray gadak ko, ane. Ranig, abukado kadak, ah. Mao nga ayaw gito na ginutan niya akong bana. Kaya ako gani. Kanang magtorjak me. Hastilan. Inig pagigham na ako. Malagpot. Hilom na. Be, Hilom na, maawa Sandra. man ka. Ano maawa man ka? Ayaw to na isibya. Ayaw to, Silvia. Ang gisulti niya ako asawa Tasing, Huh? iyan lang ko galing kung labot ang istasyon. Ay, kayo yung agad ni mo, Sandra ka. Ang babarip, titibahan ko na. Makalagot. Tohe! Mao ni akong nasulag maayo. Bahin ning kinaiya og batasan ni akong asawa. Maong midangop na lang ko ninyo, mga iko sa inyong mga unahon ako si angay na kong buhaton. Tigaling masampalong ba niya na nako. Biyon sa manong kong mipasultihon. Unsa may tambal aning yaw-yawan nga asawa? Gabriel. Hi, hello. Halo! Mga adlaw. Mm. O sa atong tanang mga sukinti paminaw. Oh. No? May adlaw, salamat sa kanunan ninyong pagsunod sa atong tulumanon. Oo. Kayo. Labi na ni Chofila Kilian, no? Nila Virgilio Chong ni Pipi Sabanal. Parang Pipi. Musta yung tanan diyan nga mga diehard ni nga tulmanon. Salamat kayo. O nga to usab akong usbon ni Atty. Consial Edgar Labella sa Mapulo. Salamat kayo attorney o sa imong pamilya. O ni Ma'am Ruda o ni Dr. Boy Labella o sa imong pamilya. Sige. Si Gabriel atong sender karon. Gabriel. Oo. Bahin man ko ni asawa yaw-yawan kay ba?
pero kuan religyosa. No gikan sa simbahan, abot ba yaw-yaw dayon mga katabang hala yaw-yawan Gikan simba. dia. Oo. Gikan simba na board, magyaw-yaw dayon. Oh, mo ni kinaiya siyang asawa nga murag halos din na sa kagwanta kasampalungo na siya. O nga anto din ang iyang katabang mauli na lang. O niya gi kuha siya ang bana nga ay lasag uli tasing no. Kuha nga ang iyang nga di kagwanta lagi sa batasan sa iyang asawa. Oh, nakaron perteng sukuha sa asawa nga gipungan-pugngan ang katabang ningan tingaling naibo kas tong katabang. Oh? Ay, ikaw ra ba Gabriel? Ingoy asawa si kini si Sandra na kuan ra itlog ra na dako nimo. Murang abukado ka dako. Oh. No. Kanang imo inig pagigham na ko malagpot. Itlog ra sa. Itlog mo na ra ingon si Gabriel hilom taon Sandra oy. Oh. Ikaw tiptibong oras baba nimo. Oh. Manin hasulag mayo ni Gabriel. Oh, unsa man sa atong unahon nang unsa angay niyang buhaton kay tingaling madapatan niya ang asawa. Oh, unsa ning tambal ani pagkayaw-yawan ning usa ka asawa. Unsa kuno tambal? Paita. Mato pang Gabriel. Tinuod na board. Mm. Pait gyud kay tinuod makaasawa kag inana bitaw Oo. tiban nga yaw-yawan. Mm. Nya kanang ipanulti ang apan Oo. sa iyang bana, Mm. di ba? Kanang magyaw-yaw na Ipanabi. Ipanabi. Pait gyud kay tinuod. Sa daghang mga tao. Pero ang kinaiya man gud na board. No. Lisod kaayo ta pagkuan ana tungod kay kalitra na sa iyang kinaiya nga ana gid siya dayon. Ana gid siya. Sa Dayog ana. react. Oh. Oh. Ang may ni mabuhaton, ug kung panitan makalikay ka nga dili ka hibo ag isyu niya, likay lang ug kun di gud malikayan, ay nalag paminawa. Oh. Lakaw lang dahil nigsugod na niya nigsugod. kuan tugtugaok. Unya ug pakusog ka sa radyo, Oh. pakusging radyo. Nya iyo paminaw ba ididma. Sa kanang siya wa naman na dili na siya makakuan kay wa na kadinha sa pamayaw-yawan niya. Pulan na siya yaw-yaw nga wa ka nya di mo atimanon. Ayog pansina. Mauna kay tinuod pait jud kay makaasawa kay inana kanang Labi na mapasan ka sa Nakabisita? daghang mga tao. Oo, Ana sa nakabisita. daghang tao. Mga barkada, nya mo na tinuod itabi. na makauuwaw po. Oo. Makauuwaw kay tinuod kuan sa jud ka. bahin sa bana nga. Inana ang imong asawa. Oo. Ikaw na lang may pamli kay lisod man sa kay imo nang dapatan. Hmm. Or palitan maayo ang iyang hunahuna kanang limpyo pa kanang dili siya magyaw-yaw. Way sapot. Way sapot. Istorya. Pagasultihi. Pagdialog. Sultiho nga. Oo. Ayo ana day kay mauwaw. Respetahe sa tangko. Oo, respetahe ko bana ko ni malaki ko. Mauwaw ko sa to mga ako mga amigo baron, mga Oo. barkada, to mga silingan nga. Maminus ang ilang pagtanaw nako. Mao Kung na inana ang imong buhaton diri nako. Oo. May suway ka nang Musabot ra. Musabot ka nang kuan na lang kontrolaha ang imong kaugalingon. Mm. Kung palitan magsugod na ka nya mo igham ko kanang minus-minusi. Oo. Kanang hunong-hunungi ko no kanang makontrol nimo ang imong kaugalingon. Hinayal pagsulti. Hinayam. Matialik magkasabot na sa sinahinay tinuod Oo. no. Husto nga kumbana, di ba? Mm. Tarunga lang ayo lang Ayaw lang kay- kahi, ayo lang Oo. dapati ana. Ayan. Surya hiliktarong hinay. Sige. Maulan na Gabriel ha. Sige Gabriel ha. Salamat sa mga padangat itong tulumanon. Kuna ko ang pasaltihan.